Ayun. Uy! Uy! Basta. Pumunta ko. Gawin na kita makikita ba? Uy, kuklain pa ito ba? Kanasay ba ni mo? Uy, nasa naman ka? Buntag pa. Wala, uy. Mag-tungit daw tamad. Tungit? Ano po, bagay mo kahilabos? Tungit na. Ayot, di nga usog hilapos bayot. Ang sa mangka, mura magagdabuang. Ito kalaban. Siminta. Ay, binuo ko. Pangitaglain, hindi ko na musukuran niya. Ano man? Silag kol. Muni, kwarta. Pangitaglain, kalaban ka ng kwartahan. Bigtay, kalaban ka ng mindan. O mani, kwarta taon na. Kwarta bayot, gabi, i-releasean na kagahapon sa hapon. Releasean? Na-releasean bayot. Ang sa ka. Kasi nag-list. Ang turko. Kailad na po ng buon. Di ba no? Ganyan ta ka. Gago ko rin na, kasi tulas niya, dula mi. Napili ko, hindi ka balo mo dipinsan ng buang. Namay, nakagadip to. Kapag ito, panginamos buang na to saman. Kasayo ko rin ko eh. Sige na. Ha? Okay rin ah. Bro, saman. Sige, tawag ka. Kaya mo kuluro tadi ako sa ianda pang barang ha. Sige, go. Oh, sige, sige. Sukol ka. Oh, sukol jud ko. Sige, ha, gusto siya ka. Oh. Uy, naka-train ni ba yun? Ada ha? Uy, saman. Sakya. Magsabong pag mi. Sa sabong nga, sugot di ba si ising? Saman sa tungil. Daw, Go siya. Oh, Bantay ha. sa man manok. Sige, nagpasabong ko. Uy, naka-train na na. Daw, ano? So sa man dota? O gota ha. Gota? Ay, sana. Sige na. Ay, mamatay ba? Nagpa-train. Sige, nagpupunta ka dyan. Dali na mo. Oh, nakarinig mo rin sa bantog lang kay burok. Nakariban ko. Basta man, okay na, ready na? Ready na. So, Ikaw, Mata sa tumbana pa. Sukol pa kayo. Tama na ko, alas 5 ha? Alas 5 sa hapon, kay maglungag pa ko ba? Ang gusto mo na, 5 isa yun, kayo na. Uy, Sabi ka, uy. Mamang gabi Huwag kayo giday ng sabong runo para sa inyong halang. may mga kakipon, di dadala may mga bata. Uy, nabawal man di sa school. Gusto mo yung magbantay dito? May malakpan, tapadala na. Sige, Magbantay sige, dito? uy, sige na. O sige na ha, ang sabot tadaan, 50 ang butang, ang wristback, 50 ha. O, Ang sige. laban, 100. Ang special. Ha? Special. Ikaw na, 30 lang. Sige, sige. Basta YG kulay ha, mo di ako di ganahan. Di mo ko nag-cool. Uy, dili may maro. Si Cool. Isa man si Cool dire. Ang YC nga ha? Isa man si Kani. Sa una to, karon di na kumukul. Taro mo tugdula. Text na lang, iya, di na siya mag-call, text na lang. Kasi pag Dili musukol ko lain dito. ang kuan. Alay dito. Kung basahan. Nani down ta, wala ko anay. Sige. Way cool ha. Sige, nag-cool na. Dipin sa town. Di ka balong dipin sa buang ka. Depende kung isang dipinsahan ko siyang hitter, di ikaw. Dipinsa ko. Kasi ako, Dipin, alam mo, sa imo ako pumiti mo dipinsa. di ka sabi kay kagnaw mo. Pututuin ang anak ko. Uy, Sa man ni Alas Diamond? isa yung kuan ano. Ginoo ko. Alas Diamond. Oh, tres. Uy, bunot, oy! Bunot! Saan mo ka, oy? Ay, nakus mo tadi ay. Sa man yung tunganan. Bulong. Labay! Lutsa, kay na, ano? Ito labay mo? Pwede na. Saan na? G's Diamond. Jis Jamon? Hmm. Oh, balay. O, kaon! Mo yung gusto. Uy! Naman may isunog! Kalimalas! Sige, draw ko ron ha. O mo yung mga balay. Balay na po. Hindi naman ni Uy, mauwi. labay na, uy! Pero tsaka lang. Bing! Labay. Oy! Bing, alit sa direct. Bing, alit lang. Sa ba, uy, karayo na itong dira! Dali, dali. Sila bay 8. Hmm. Mucho Diamond. Isang liter. Kasi meter siya. Ako! Ay, ikaw? Sige. Huwag ko nang itir ka ron. Or. O. Kada, oh. Sapal! Tapal ha. Sapal ka ni... Uy, wala Hitter ka, hitter. Wala yung meron, B? O, alas. Kung kakaon sa imo ay. O. Nandiyon na. Uy, ginoo! O, Jis heart. His heart. Balay sa siya balay. Balay. Hmm. Mo'y tudlo ay bayot. Sige, joker man eh. Gusto doon ko ni. Hindi ka joker dira. Labay. Oh, kana king. Kadagan ba ani gamukan diri? Oy, dapat kita-kita lang, wala may magkuan-kuan no nagkasuko. Pili ganito nawa. Bayot, wala na sa
Kaya sa noon eh, Duterte bayot niya, pwede na ka magpatabang. Dili na. Oh, ikaw. Labay diha. Wapit ito. Nagpatabang ng gali ka ni. Dili ko kakaon ay. Alam mo, kung sabi mo, magkaon ka naglungag. Paglungag sa dito para makakaon ka. Las barahang. Hater, di kang buwang nga. Balay. Win. Labay. Lasa. Shitty ka mo, Shitty. guy. Kaon. Kaon. Ojis. Ojit. Ay, ako. Wala yung magkuhan-kuhan ba? Kita-kita lang. Gapor ka ba yung gidulaan? Dili ba yung kuhan? Bato. Ah, sige. Kasoko. Kalso na. Mapilde. Saan ganito hitter ganina? Ayo! Unsa man? Nga. Nung tako'y May tao! mangutang ko ba? Kadis mo ba ni mo ay? Kamu nagsugat ko din. Napili na baya ko ha. Dala mong balas. Puta ko bulad diha. Way bulad. Wala. Nudos lang. Ay diri be. Siya mo tangon di ay. Bulad lang ako utangon kay kapalo biya ka nga ako ang mga anak dito Ano dadala pa mga bulad nga bulad naman yung ulo. Ha? Yo, no? Dili mo na bulad sa ulit sa akin man nagagat ka. Sino pangutang mo nagdadala mong dimanas. Ayun siya Sabi kasabi ba ba na napili na ko diri oh. Normal naman na sa kuan, normal naman sa Sumala sa tindahan. dili ka kabalo mo dipinsa. Ay sig pagkaon dira kay siya man ang hitter. Namalay ko ba siring hitter? Obra man mo kauban oy. Kauban. Kauban. Ay ko diri be. Kanang mo sa ilabay diri. Masok ko siya gitsagita maminin mo. Wala ba? Alam mo kasi kung kay pagkaon sa iya ha. Dako na bere kog pildi ha. Yes, wala na mo na kaon pildi ka. kaon. Huwag mo'y balay ha? Huwag mo'y balay. Kaon. Sunog? Kaon. Hawa diri pawa ka ha, hawa diri. Ano ka pagwala sa tindahan, pagwala dira tanan, pagwala dira ha. Ilista lang yung pangalan niya, ikaw na yung mulista diha. Ay, kadimalas ba nang kinabuhian eh? Labay. Ito na wala lagi mo barahay. Tanaw! Buwa mo guro ka? Ikaw sugaro di kag naong ba? Mga tahay kay ka, tabangan ko ninyong duha ba, sibo pakaon. Si bakaw nang sa kadira tawod ako. Sa man na. Ano ning kuanon be? Gusto man ako'y hater diri awan. Kabalo naman siya madaog. Mistil, Kabalo naman no? siya madaog ka. Mao na iyang gikuan. Mo na, tikasan jud ka. Mistil, Mistil dayon ka kay kabalo kang pildi na Ano, ka. ganun siya pakauno nimo siya. Ano si Kamo magpakaon? mo mistil man ka na hater naman Ay, ko. dili pwede na na oy. Dili pwede na na nga Tikas magpakaon. na Bayan na uli ulit. ang Di trabaho. naman ka. Kay dako na Ah. Ay, gitabangan ako ninyo kuan. Tikasan kita banguhan. Tikasan Naka-ebidensya. 2,000 na lang nasa tunga oh, pero unon. Dili ay bisdil na, di ko musugot mangin ana. Tikasan jud ka maro kay ka. Maro, Usas tika. naon nimo maro jud ka. Ikaw sugaro kay ka sika bidit anong mong bata. Ibuli na dito. Ano mabiyahan kasi yung bala tungod ko sa garalo. Pag ikanilungag magsugal na ka. O ikaw may kasama lang ang tato diri. Buntag sa'yo, ikaw man, nanilig gabi ako ha. Ganina. Okay. Pagtog dali mo plano nga tabangan ko ninyo para mapildi ko. Hulo. May nagpasok ko sa Kami ang sugaro, o ikaw guro sigaro kay imuha man yung pasugalan dire. Oo. Mayroon madakpan. Ikaw man yung mga Iparit ko ninyo ako nahadlok. Si Red. Red karon. Ako dili be. Ang ka. Amin akong Ulit kwarta. to kwarta ba? O dili ko musugot, mag-abot tag barangay. Ano ba daw? Sige, barangay kita. Ako tag barangay bayot. Sige to ka kung manang kapitan saman. Oh, sige, sukol ka. O ikaw biya kay klase-klase ba yung sugal nimo? Sabong. Unya ka ron. Nangay ko kwarta ni mo. Nagdadala pag bata. At least gibantay na kong anak. Kaysa may bilin ako ni Malay. Nangay ko kwarta ni mo pang sugal. Ayaw kasako. Maro jud ka. Pildi naman ka. Oh, gitabangan jud ko ninyo duha. Tabangan. Wala ka ebidensya gitabang. Yawa mo Sige dili, tabang. Wala kay bilin sa buong ka ambit tong Kita 2,000 ba ha. Usa ka yung mga utang, kumakabay sa inyong mga utang sa sa tindahan, nagsugal ka mo diri. O kung baka daw ko bayaran kay tika. Ako mo diri wa. Maro jud ka uy. Kay maro, kamo ang maro. Kanang 2,000 ha dako ko Tukits ko kuan ninyo, na. ha, itukits ko ninyo. Ito kumaro ni mong naong pala niyo. Maro kriminal, maro mangdurukot. Hawa po diri hawa. Hawa. Pildi mo na misdil dayon sa manawi. Pildi masuko kaluod. Yaya! Maglungan na dito be. Maglungan dito. Katabang Tubig, ano mo Ni katabang. katabang mo ni. Umagani kay bugas na kayaya. Paglungag. Maglungag ko. Alas ano yung mga Muhawa ka Ano dito yung sa balik? kuha. Ha? Dako ko isuldo nimo. Sige na, boy, utas ako bayari sa Jud. Usa pagbayad na imo na kung gikuan dara, maro kay kang buang ka. Ikaw maro, itabangan ko yung duha. Tambang kung kuno. Ayun balik ito. Pinay na to kita. 3,000 na dahil. Tunga tahawon pa ipakuha. Sige, Ay sige. 2,000 lang ako 1,000 ni makakuha man tong idea. Ang sunod dulay nga, tuon ko na to kay maro na to ba? Wa pa Diba? successful. Awak ka ron, diwa dago ko siyang pildi ron. Tanaw Ang budget ko. Kasi man ni. Ang baraha bag-o. Ano na lang. Unsa man? Na naman sa kong baraha. Sa balay na tamad pa tong it. Sige. Para na kay tong, ba? Awak pula taon to siyang asawa ron kayo na pildihan. Matuwa na to ilong ang bugas ron. La da da dum, la da da dum,